Maayong adlaw sa tanan. Naa na pod kita sa Light Them With My Word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa atong pagtuon ug pamalandong sa mensahe sa ebanghilyo. Kini usa ka proyekto sa Tukod Net inubanan sa Klimwako or Council of the Laity of Cagayan de Oro, Ignite Christian Life Community ug sa pagpaambit sa kinabuhi sa laiko isip tabang sa paghatag sa formation diha sa sinimana nga mga Bible study meeting sa mga BEC, mga nagkalain-lain mga lay organization sa ilang mga household meeting or action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ako si Dr. Benny C., consultant sa Council of the Laity of the Archdiocese of Cagayan de Oro, Klimoako, and Vice President sa Mindanao, Sangguniang Laiko ng Pilipinas, CBCP ICLA. Magpaambit na pod sa inyo sa atong Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Welcome og maayong adlaw sa tanan. Ang atong ebanghelyo kinutlo sa San Marcos kapitulo 10 bersikulo 17 ngadto sa 30. Mark chapter 10 verse 17 to 30. Last week we heard him teaching on marriage and divorce. And also ang iyang pag-blessing sa mga bata. Karon atong paminawon si Jesus iyang pagtulunan about riches or mga bahandi or bahandi. In verse 17, as he was setting out on a journey, a man ran up, knelt down before him, and asked him, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" So, we learn later on nga ang kani nga tao, kani nga batan-on nga lalaki is very wealthy or adunahan. In verse 18, Jesus answered him, "Why do you call me good? You know the commandments: you shall not kill, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness, you shall not defraud, honor your father and mother." Jesus is not rejecting, no, the praise of the man nga good teacher. He want to show unsa gyud ang kinailadman diha sa katuyuan sa usa ka batan-on nga nagisgot niini. He is good not because he is a good man, but Jesus tells him because he is God, who is goodness itself. In Matthew chapter 5 verse 17, no? Makita nimo ni sa Beatitudes kanunay man nako i-indicate. The commandments are very core of the law, and keeping them is necessary for attaining eternal life. Of course, mahilangit yung taog ato ang sundon ang Ten Commandments. But this time, kinahanglan ihubad nato diha sa ato ang kanana kinunay kinasingkasing o inubanan sa ato ang gawi o buhat o sa quality sa atong kinabuhi, dili lang sa baba. In Mark chapter 10 verse 20 to 21, the conversation between Jesus and the young man. He replied and said, "Teacher, all of this I have observed from my youth." Jesus, looking at him, loved him and said to him, "You are lacking in one thing. Go, sell what you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me." Kung mo na imong nabuhat, ginan niya ang rich young man, you're not far from God's kingdom. Unsay naka-diferensya nining batanon? It's hard for him to give away o to give his wealth away, no? Kanana ingon siya nga ingon bitaw si Jesus nga Go sell what you have and give to the poor, no? So, because this means if you have to give away all your wealth, meaning ang ato ang lifestyle ibase nato kang Jesus nga we have to be totally dependent on God. Jesus knows that this man has a generous heart, no? But he failed because he's not ready to give up his wealth. Again, Jesus, to his teaching on discipleship, to follow means to sell. To follow as a disciple is to sell what we have, our riches, our material wealth. It could be our talent and time. Are we willing to give it up? Then second, he invited the disciples to follow him. Deny ourselves, take up our cross, and follow him. That is his message in the previous gospel. Because eternal life and salvation is determined by our ability to rely completely upon God, to trust Him. No? To be able to follow Him is to rely on Him alone. In verse 22, at that statement, his face paled, and he went away sad, for he had many possessions. No? Mao ni ang reaction sa rich young man when he heard Jesus about this. Dili man niya mag-give up, no, ang iyang bahandi. The rich man asked the question, but Jesus' answer was too hard for him. But the young man went away sad, so anyone can see how far he kept those commandments of the law. No? I think he spoke with more pride than truth. He answered that he kept them. When he heard answered Jesus nga, "I keep the commandments." But I think it's more on pride. Pareho bitaw na nga, "Oh, nagampo ka, oh, gampo, gampo man ko. Mao man ni ang gibuhat, mao naman ni amo ang kuan, mao naman na." But tanaw nimo sa resulta sa iyang ginabuhat, ginaampo, sa iyang paghatag, sa iyang pagtabang, wala man mausab ang iyang kinabuhi, wala man mausab ang iyang relasyon sa iyang asawa. Wala man mausab ang iyang relasyon sa iyang mga bata, dili man malinawon ang iyang kinabuhi. No? He did not follow. He just wanted a good teacher. But he questioned who the teacher was and identify of the one who was teaching. He went away sad, bound up by his desires. No? Naa pala iyang mga desire. He went away sad, carrying a great burden of possessiveness upon his shoulder. Mas dako gyud ang timbang sa iyang kananaang bahandi kaysa i-give up niya ang bahandi, musalig na lang siya kang Jesus. In Mark chapter 10 verse 23 to 27, the conversation between Jesus and his disciple concerning the rich entering the kingdom. In verse 23, Jesus looked up around and said to his disciple, again, the private instruction for the disciple, how hard it is for those who have wealth to enter the kingdom of God. The disciples were amazed at his words. "Children, how hard it is to enter the kingdom of God. It is easier for the camel to pass through the eye of needle than for one who is rich to enter the kingdom of God." They were exceedingly astonished and said among themselves, "Then who can be saved?" Jesus looked at them and said, "For human being, it is impossible, but not for God. All things are possible for God. They are astonished, no? Because from childhood, they have been taught that riches are a reward. And Jesus had just told them they can become an impediment. Mahimo na siyang stumbling block. No? Although, reward man ng riches or bahandi or uban pang pabor gikan sa Ginoo, but it could be a stumbling block. Look what the young man na si attachment, no? Dili siya kasalig sa Ginoo because he is attached now to his wealth. Sa kondisyon sa iyahang kanang sana kinabuhi nga na siya bahandi na iya magamit diretso na iyang ma, ma sana kanang influence sa uban kay na iya ha lisod kayo isalig sa Ginoo. Wa gyud kay imo, but salig gyud ang imong kinabuhi sa Ginoo. Since nearly everyone has inclination to be attached to material things, ang disipulo now, nakita niya ang salvation as an impossible goal, no? Ingon siya nga, "Who can be saved?" Ingon si Peter, "Kung mao na, kinsa may maluwas ini karon?" Sa ato pa, kato ra yung kasalig sa Ginoo. Sa sayo naman isa itubag, no? But lisod yung kayo nila una-unaon nga i-give up tanan. No one can be saved if we rely on human resources. God's grace makes everything people possible, no? Makes everything possible. When we pray the Our Father, we ask for our daily bread. Not just a meal, but a Eucharistic meal which makes us part of God's covenant family and give us His grace, no? What is the more important is the grace. What is more important is the kanang being part of the family. You know what, being part of the family? Your brothers and sisters will help, will also be concerned with you if you trust God. No? Because we are in a community. We are in the Eucharistic community, or we are in the church. And brothers and sisters will help each other. That is the meaning of you trust me. You give me, you give all my your trust to me. You surrender everything to me. Give up your wealth, no? Something like that. But of course there's more meaning to that. That's not necessarily nga wala na gyud kay wealth na man kay wealth. But remember, in the last gospel that we have studied, it is according to Timothy, no? Is the love of money is the root of all evils. You can have resources, no? But you give up your heart, you give up your love of that money. Not necessarily nga you have to turn over your houses, your belonging, your lands, your properties, your money in the bank to Jesus. No, it's not. It's still yours. Of course. Kaya naman kay negosyo, di ba? Na kay negosyo, nganong i-give up nimo negosyo? Na wala na imo tabang sa pobre ni wa na kay negosyo. O dili na mo kita ang imong kwarta nga gihatag as grasya sa Ginoo, gihatag sa imo niya. Dili na mo multiply, di na kakatabang sa simbahan noon. But the attachment of that money, mo'y gusto ni Jesus. Mo'y i-turn over sa iya, no? Ako'y bahala, no? Meaning, if you want to use your money, it must be discerned, no? Properly, o sakto ba? Or if you want to invest, it must be discerned properly. You include God now in your property. You include God in your business. You include God in your money, in your wealth, no? In your talent, in your treasure, no? Otherwise, imong talented ka kayo, celebrity na ka, nawala na si Jesus, no? Nawala na ka mag-ampo, nga kuha na ka kayo, popular ka na kayo, no? In your time, what are you using with your time? You have plenty of time, no? Are you using that with for the Lord? Magani ka motabang sa evangelization. You're not even praying, no? Where is your time? So the rich young man went away sad, as you have heard. And the Lord says, how hard it is for those who have wealth to enter the kingdom of God. At length, the disciple became very sad when they heard this, and they said, "If this is so, who then can be saved?" So they have not understood what Jesus meant. Go sell all your possession. Go sell your kanang interest on that possession, your interest on that money. Sell it, no, and give it to the poor. Of course, if you sell it to Jesus, then you might be able to give the poor continuously. Dili ingon nga sell it during, maybe during that time they sell it everything and give it to the poor, but this time dili na pwede, no? You have to sell the interest to Jesus and the business continuously, and the business continuously helping the poor, continuously helping those that are kananang less fortunate of our brothers and sisters. So mo siguro na mo si ako lang na ha, mo siguro na buot pasabot. Ang tingog sa laiko mo na akong pagsabot, no? Otherwise, masuko na tong asawa nga ano naman gi baligyan naman na yung tanan. Ang aton lang mga anak, unsa na nato pagpa-eskwela, no? Saan naman nato pagpuyo nini og mo na naa. Daw imong talento nga gihatag sa Ginoo di na nimo magamit. May ra ba kang mga manager, may ka nga investor, may ka nga engineer, may ka nga teacher, and so forth and so on. But sayop gani na ang imong pagkasabot sa Ginoo. Go sell your interest, no? Kanang interest nato sa usa ka butang, interest nato sa ato ang kanang talent, interest nato sa ato ang time, mao na atong ibaligya kang Jesus. Because once kana nga interest or attachment mawala na sa ato, then we are trusting the Lord ug unsay ang gusto sa ato ang time, treasure, and talent. Time, treasure, and talent. Ang pobre og dato parehara, no? Ang pobre nga kawad-on sa material things og dato nga buhong pod sa mga material things, pareha ra. We have to listen to this gospel carefully. Listen to Christ. Because what is more important is our spiritual poorness. No? You might be very, very poor materially, but remember, you are rich. You are rich if, of your talent and of your time. And what are you doing with your time? No? What are you doing with your talent? You are poor materially, but you are not giving it up to the Lord, to Jesus. Then what happened? You're not able to discover your talent. Nga talented man ay ka. No? Although you are very poor material, but talented, then that will give you kanang kana, that will give you some kanang opportunity in order for you to make money and help the poor. No? You might be very rich, but pareha ka sa rich young man who can give, who can kanana ang offer his richness, his success, no? His success to the Lord. He could have used all the resources that we have, the excess of the resources, the kanana ang profit of the resources that God gave to him to help those that are in need. No? Unsa naman lang ang sinsilyo naman ang gihatag because Jesus was not there. Sinsilyo lang, muhatag lang og naay calamity. Muhatag lang og naay panawagan. But Jesus wanted to give it to him because ang mission sa Ginoo is continuous, whether naay calamity o wala, continuous na ay kapobrehon, no? Kapobrehon sa material o kapobrehon sa ato ang spiritual nga nakinahanglan og ato ang tabang. It could be material, it could be our talent, no? To give our time and our talent to do something about it, no? And we have to listen carefully. Maybe you have your talent there. You just hid it lang, no? Maulaw ka nga sawayon ka og imuhang ihatag imong talent sa pag-istorya. Maybe naa kay talent, but you're not giving it to the Lord, offering that to the Lord. No? What must I do to have to acquire, to attain eternal life? Oh, mao na siya. Have you offered your talent? How about your time? You have plenty of time. Have you offered your time? God is calling us. Huh? And we have to listen carefully in our prayer time. Maybe we are poor in spirit. We are poor in spirit because we don't know to utilize our time, we don't know to utilize our treasure and our talent, because those are the things that God is telling us, Jesus is telling us, go and sell everything and give it to the poor. Ta, kung tanaw nato ni, dili man lang ang bahandi, but kana pod nga naka wala nato gibaligya o wala nato gi-offer sa ato ang Ginoo because naa kanunay ang atong kanang nang desire, no? Ato tinguha ba nga to be wealthy, to be rich? Kani nga mga desire makausab sa ato ang kinabuhi biya, makausab sa ato ang panglantaw, makausab sa ato ang disposition, makausab sa ato ang pagtagad sa ato ang isigkatawo. Ang mahitabo ini, no, mahimo kitang ulipon ini ato ang desire, kanunay paninguha ana. But then og dili nato na i-offer pud, baligya nato sa Ginoo, then dili gyud nato mangkon siguro ang kinabuhing dayon kay mahimo tang ulipon niya na hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Ulipon ta sa ato ang mga desire, then lisod nato i-accept ang invitation sa Ginoo. Go, sell what you own and give the money to the poor, and you have the treasure in heaven. Then come, follow me. Mark chapter 10 verse 21 sa ato ang gospel karon, no? Then come, follow me. If you want to follow me, deny yourself, take up your cross, and follow me. This is now your denial, self-denial. This is now your cross. It's difficult, no? Naanad ka nga na kay ikaw gabuot sa imuhang bandi, but karon si Jesus na gabuot. Lisod kayo, no? Every time nga na imong buhaton, mag duha na mo ni Jesus magkuan, magsabot. Ikatulo imong asawa, no? Kay conjugal ko na nga property. But it's good, no? Walay palpak yun ang atong investment, ang ato ang pagtabang sa mga kapobrehon. In Mark chapter 10, verse 28, Peter's question. Peter began to say to him, "We have given up everything and followed you." Si Peter, wa gyud kasabot, no? Sa sinugdanan pa lang, bisag sa previous mga gospel, karon na, go sell what you have, your possession. Wa gyud masabti, no? We have given up everything and followed you, no? Ang giving up everything, ang ilang pagkamananagat, ang ilang ang pangita, no? But how about their heart? Because Peter manggod, siya man ang spokesman, no? Siguro ang iyang una nga, unsa may reward eh, unsa may ganti ni? We have given up everything and followed you. Nya ingon ka, go sell all your what you have, no? So mo na siya ang kuan ni Pedro, no? Ang iya bang kana na ang nasi ang nauna. In fact, na nagyapon sa iyahang kasing-kasing nga kanang bitang pride bitaw. Nag nag sunod nami sa imo, we have given up everything, everything. Si Jesus, iya man ang gi-acknowledge, iya man ang nakita. But ang question is, have you given up everything for the sake of the gospel? For the sake of me and the gospel, then gantihan ka. Ang reward, magsugod na karon. If you have done this, kamo tanan, kita tanan, in our new community, in our community, that one will gain in this life will continue to the eternal age to come. No? Asa man ay magsugod sa atong mga binuhatan? Asa man ay magsugod? Diha sa pagbaligya nini, pag-offer ini sa ato ang Ginoo. And then it will start in our community. As I said, no? God works through our brothers and sisters who are also giving up everything to follow Jesus. Then we should have a community in order for us to experience this, para ang atong kasinatian makita makita gyud nato og mabati gyud nato nga kani paingon gyud ni sa eternal life, paingon gyud ni sa heavenly community, no? Ang atong community, gi-give up nato tanan to follow Jesus, paingon gyud ni sa eternal life, eternal community in heaven, because our personal invitation now, our personal relationship with Jesus now is an invitation to that community of faith, community, the church, and community of the eternal life in heaven. In Mark chapter 10, verse 29 to 30, Jesus replied, "Amen, I say to you, there is no one who have given up house or brothers or sisters or mother or father or children or lands for my sake and for the sake of the gospel, who will not receive 100 times more now in this present age, houses and brothers and sisters and mothers and children and lands, with persecution, and eternal life in the age to come." Everything, not only wealth, time and talent, but also house, brothers and sisters and children and lands for the sake of Christ and the gospel. What is the bottom line of this? Our relationship, our attitude towards wealth, towards time, talent, treasure, and possession, and also our relationship with one another, with our parents, with brothers and sisters, with our children, but with one another. Anyone who leaves behind his position will receive a great reward in this life. Unsa man na siya nga posisyon. It is about our attachment, no? It is about our attachment to all our relationship, attachment, no, to our possessions, relationship and possession. Attachment sa relationship, it could be, no? Kung malabihan na, wala na insakto nga reason imong attachment. Attachment sa imong bata, attachment sa imong kanang pamilya, attachment sa imong bana or asawa, no? Like for example, attachment sa imong bata nga nag-eskwela. Remember, sayo kayo pa mag-eskwela, labi na itong wala pa pandemic, dad-on nimo sa eskwela. You are so attached, di nimo mabiyaan ang imuhang kinder. Hantod na na grade 1, di gyud nimo mabiyaan. Na grade 2 na lang, na grade 3. No? What will happen to that child if you are so attached sa may tabo niya karon and so forth and so on? Na nawala na nun imong trabaho, kay tuwa na ka dito. Gaatong dito sa imong bata nga nag-eskwela. Don't you know, imong mga bata uban, unsang oras ra mo magkita sa imong mga bata every day? 5 o'clock in the afternoon. Then, manihapon na, ligo, nihapon, mag-study, then pagkaman, buntag na po, di na mo makita after 8 o'clock, tuwa na, nang lakaw na. From 8 o'clock up to 5 o'clock, kasi kabantay sa imong bata. No? It is the Lord. Your partner with the Lord. No? If you are attached with those children, nga dili nimo magahom sa imong time, then problema gyud ta. No? Problema ang atong pagsalig sa Ginoo. Problema ang pagtabang sa Ginoo sa ato. Kaya wa man tay pagsalig. No? Even attachment sa negosyo. Don't tell me nga di na gyud ka kapaniud to, kay diha na ka maniud to sa imong ka, kahi, ka, cashier ba as a cash, di na diha na ka maniud to kay madlong ka kuhaan ay imong halin, no? Mo develop ang ato ang negosyo ug ang Ginoo gatabang sa ato sa atong negosyo pinagi sa pagsalig, relationship, no? Kung attach kay ta sa ato ang possession, sa atong butang, sa atong kwarta, then unsaon nato pag-develop sa ubang tao? Unsaon nato pag-develop sa atong community? Kung kita attach kay ta sa ato ang material things sa ato ang community, di na ta mosalig og tao gani, no? Nawala ang relationship. There are a lot of example with that, no? That is why Jesus said, "Anyone who leaves behind his possessions will receive great reward in this life." We can develop people. We can develop lay leaders, lay workers in our church. Otherwise, if we are so attached, no, then we don't know how to delegate. We don't know how to delegate the next benches of our leadership. Remember, you're not getting younger. Those that are holding leadership positions now in our lay organization, remember, you're not getting younger. Sooner or later, you might be waking up unprepared because you have no leaders to no leaders that will replace you or that will complement you later on. Sooner or later, there will be no qualified leader to take your place. This reward is not the reward here on earth, but of course, with our kasinatian, no? With our experience, with the result of giving up, selling our possession to the Lord, we will experience that, as I said, here on earth, we will experience and gain our inheritance in heaven, the community in heaven. In closing, brothers and sisters, this gospel presented us the story of the rich young man. He cannot give up and sell his position. But God is not calling him to sell all his possession if we are going to look at it at our own situation now. But he wanted to sell his interest. He wanted to sell his attachment to the Lord so that he can continue with his kananaang business, he can continue what he's doing. And of course, the The blessing that is generated out of that will now be for the kingdom of God, will now be for those people that are in need. Of course, during the time of Jesus, you can sell it and then give it to the poor. But Jesus remembered, during that time, he's still organizing his disciple and follow Jesus every day. But that time, Jesus was there present and he can provide you. But not at this time, no? We should remember that. We should learn from that sense. And the reward for giving up riches, no? You have all your possessions, the time, treasure, and talent. The riches that you have, it could be possession, it could be relationship. Look at the rewards if you trust the Lord. Your time, treasure, and talent, and your relationship with one another. Again, we will have our community experience here on earth with one another, helping one another as brothers and sisters. And will continue this experience to the eternal life that awaits us in heaven, the real community. Thank you very much, brothers and sisters, and good day. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Please like and subscribe. The only way to sustain our ministry. Thank you very much.